Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Minutos na nakalabay sa alas 4 antak na sa hapon. Mga kaigsunan, ano yan ang paghatod sa mga uluhan sa itong mga balita karong hapon na sa itong top story. Mga Pinay nga mas mi pabor kung mga Pinay nga mas mi pabor sa live-in nagkadaghan na. Sa balitang lokal, DCPO nang hatag og mga bulak sa mga kababaihan atul sa Valentine's Day. Sa itong balitang national, AFP target nga mo palit og duha ka submarino ubos sa Marcos administration. Sa balitang international, militanteng Hamas misugot na nga mobuhi og mga biyag human naghihinabi sa mga mediator. Sa itong balitang espesyal, mga walay kadate sa adlaw sa kasing-kasing gitambagan sa DNR nga mugakos na lamang og punuan sa kahoy. Sa balitang negosyo, Triucef antibiotic gipabawi sa FDA gumikan sa quality defect. Sports balita, Boston Celtics gipatumba ang San Antonio Spurs sa score nga 116 and 103. Sa showbiz balita, Derek Ramsey gipahinumduman nga adunay mga error usab sa love life. 50 minutos na nakalabay sa alas 4 antak na sa hapon. Maayong hapon sa iyong tanan mga kaigsunan. Welcome sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Biyernes, sa 14 bulan sa Pebrero tuig 2025 mga kaigsunan. Og alang usab sa ito ang mga lovers karong adlaw. Happy Valentine's kaniyong tanan. Nano kagikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini ang iyong mga tigbalita. Kini si Bombo Donami Alviola. Iniusab si Bombo Livalduero karong pagsubay na sa detalyes itong top story. Gikabutyag nga misaka sa 19% ang ihap sa mga kababaihan nga mas may pabor sa setup nga live-in kung tandi sa pagpakasal kaniadto nga 2022. Kini ang mas taas og 5% sa mga kababaihan nga gusto og live-in setup kaniadto nga 1993 subay sa survey sa Commission on Population Development. Subay sa National Demographic and Health Survey nga ang 19% sa mga kababaihan nga mas gusto sa setup nga live-in ang anaa sa edad nga 15 to 49 years old. Matod pa sa survey sa ahensya, mi ubos usab sa 36% kaniadto nga 2022 gikan sa 54% kaniadto nga 1993. Ang ihap sa mga gipangkasal og mao nga mga ihap sa mga individual nga gipangkasal. Gipahayag ni Nestor Castro sa ka-anthropologist nga nabag-o ang paglantaw sa mga Pilipino sa pamilya gumikan kay susama na nga nagtrabaho ang magbiayon og nakigkuyog sa uban mga mamahimong makaapekto sa relasyon. 51 minutos na kalabay sa alas 4 antak na sa hapon. Nagkaroon pagsubay na detalles ng balitang lokal ng hatag ng mga bulak ang mga personal sa Davao City Police Office ug mga bulak kaganilang buntag atol sa Valentine's Day karong adlaw. Gipangunahan ni Davao City Police Office Director DCPO Police Colonel Hansel Marantan ang pagpanghatag sa mga bulak ngadto sa mga kababaihan sa kadalanan at ubangan sa DCPO. Uban mga kauban ng opisyal sa kapulisan gipanghatagan og rosas ang mga pasahero nga babae dungan sa pagtimbaya og Happy Valentine's Day nga kasagaran nagsakay sa mga PUJ. Lakip usab sa mga natagaan ang mga anaa nagbaktas og niagi lamang sa atubangan sa DCPO. Nasayran nga naandam na kini sa gihimo kun naandan na kini sa mga kapulisan ang ginahimo matag panahon sa Valentine's Day. Samtang sa laing bahin ang Davao Oriental Police Provincial Office adunay gipahigan usab nga pre-Valentine's activity sa Mati City. Nagatag usab ang kapulisan og mga rosas mga kababaihan sa mga nag-unang lugar sama sa bus terminal, public market, hospitals o mga tulunghaan. Gawas sa mga bulak ng hatag usab ang otoridad og leaflets nga adunay mahinungdanon nga impormasyon kabahin sa Republic Act 1131-3 kon anti-bastos law o gender-based violence uban ang PNP emergency hotlines. Nagtanyag og libreng sakay karong adlaw ang Davao City Jail Male Dormitory isip timaan silang kaluoy og serbisyo sa komunidad. Ang libreng sakay sa araw ng mga puso ang gipaygayon sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 8 sa buntag. Gamit ang BGMP bus, nagsugod kini sa pagbiyahe sa Maa padulong sa Matina Center Point, ulas sa Turil ug balik padulong sa Matina Center Point ngadto na sa SM City SM
City padulong sa Ecoland Boulevard Rojas sa paliko sa Quirino o gabalik sa Maa. Sumala pa sa Davao City Jail nga dili lamang libreng sakay ang gitanyag niini apan libre nga kalipay usab ug pagpanggausab ang dala alang sa mga pasahero. Nakatala og highest employment rate ang Department of Labor and Employment 11 Condole 11 sa nakalabay nga tuig. Sumala pa ni Director Randolph Pinsoy nga ang Davao Region adunay taas nga employment rate o lowest unemployment rate sa nasod niadtong Oktubre 2024. Subay sa datos sa Philippine Statistics Authority kung PSA ang employment rate sa Davao Region ang misaka ngadto sa 97.5% niadtong Oktubre gikan sa 97.1% sa susamang panahon niadtong 2023. Samtang sumala pa usab sa opisyal nga ang underemployment rate niadtong Oktubre ang nasa 4.3% samtang 7.3% kaniadtong 2023 sa susamang bulan. Gidugang usab niini nga ang unemployment rate niadtong Oktubre 2024 ang nasa 2.5% samtang 2.9% usab sa susamang bulan niadtong 2023. Sumala pa sa opisyal nga atol sa Regional Operation Cluster kung ROC meeting sa kauluhan sa nakalabay nga bulan, ang employment ug unemployment rates sa mga rehiyon ang gipang kumpara sa mga rehiyon og migula nga ang Davao Region adunay highest employment rate ug lowest unemployment rate. Gikan usab sa opisyal nga gumikan sa mga kalambungan nga programa nga gikan sa national government og ang pagsunod sa mga investors din sa rehiyon ang mao nga nakatambo sa mao nga kalambuan sa datos. Gipahigayon ang suspension sa regular nga trabaho ug opisina karong adlaw sa tanang lokal nga buhatan sa Island Garden City of Samal. Subay sa gipagawa nga abiso sa lokal nga panggamhanan sugod alas 12 hantak na kaganiyang udto ang New City Hall building lakip ang tanang lokal nga buhatan sa panggamhanan lakip ang satellite workstations ug ang mga buhatan sa Babaka, Peña Plata ug Kaputian districts. Gipatuman ang pagsuspindi sa mga trabaho gumikan sa ipahigayon nga disinfection ug sanitation nga kini ang naisubay sa CAC DOH Dole Joint Memorandum Circular number 1 Series of 2020 nga ang katuyuan mao ang occupational safety sa mga trabahoan aron nga maprotektahan ang mga trabahante sa gobyerno sa kaalautan susama sa sakit ug mga risgo nga moresulta sa pagkaangol. Nadakpan sa mga otoridad ang giisip nga usa ka high value individual o kauban nini atol sa gilusad nga pagsilbi sa search warrant gamikan sa kaso nga illegal nga droga og nakompiska ang nagkadayang armas. Subay sa report sa mga otoridad gipahigayon ang operasyon sa Purok 1 Barangay Poblacion Compostela, Davao de Oro nga resulta sa pagtasikop ni alias Dindo nga kabahin sa top 10 high value individual sa rehiyon. Samtang nadakpan usab ang duha nini ka mga kaubanan. Gipagula ang search warrant sa sala ni Judge Carmel Grado sa RTC 56. Nakumpiska sa mga naisgutan ang mga nagkadayang pakete sa illegal nga droga kun shabu nga mokabat sa 183,000 pesos. Lakip usab sa mga nakumpiska mga nagkadayang drug paraphernalia sama sa digital nga timbangan, improvised tutor o plastic nga sudlanan. Samtang nakumpiska sa mga otoridad ang usa ka kalibre nga 5.56 nga kalibre o .45 nga pistola nga adunay mga bala nga adunay kalibre .45 pistol nga adunay tulo usab ka mga bala. Samtang na-recover usab ang homemade nga .38 revolver nga adunay 30 ka mga bala. Gipangunahan ang nasampit nga operasyon sa mga personel sa Regional Police Drug Enforcement Unit uban ang Compostela Municipal Police Station o Provincial Drug Enforcement Unit. Inubanan sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA nga kini nakighiusa sa kampanya sa law enforcement agencies aron nga mawagtang ang pagkuyanap sa illegal nga droga o mga loose firearms. 57 minutos na ang nakalabay sa alas 4 antak na sa hapon o karon pagsubay na sa detalye itong balitang nasyonal. Naglaom ang Armed Forces of the Philippines nga makakuha sila og duha ka submarino o bus sa Administrasyong Marcos aron nga protektahan ang kadagatan sa nasod. Apan bisan pa man ini ang kiningagi kanayon ni AFP Chief General Romeo Browner Jr. nga nangita usab ang AFP o uban pa nga kakuhaan sa pondo ilabi na ang limitado ang pondo sa gobyerno
gobyerno. Gilanta usab nila ang local ug foreign financing nga hinungdan nga nakiglambigit sila sa Bankers Association of the Philippines kung BAP o gikanayon sa mga naiskutaan nga makaya kini nila nga mapunduhan. Gipahayag pa sa opisyal nga padayon nga ginatun-an sa military organization ang legalidad sa pag-resort og external resources alang sa modernization program. Naglaom ang Department of Justice kung DOJ nga ikonsidera ni Vice President Sara Duterte ang gipasakang criminal complaints sa bato kaniya isip higayon aron limpyuhan ang pangalan na niini. Gihimo ni Justice spokesperson Miko Clavano ang naiskutang pamayag human nga opisyal nga mipasaka og rekomendasyon ang National Bureau of Investigation kun NBI sa Department of Justice kaniadto nakalabay nga adlaw og incitement to sedition ug grave threat complaints ngadto ka nga Vice Presidente. Dugang pa ni Assistant Secretary Clavano nga naglaom sila nga motambo ang ikaduhang pangulo sa preliminary investigation sa gayong kini ang ipatawag. Matud pa niini nga usa kini ka transparent na process. Hinungdan nga nagamping usab sila gumikan kay kini ang laban sa usa ka pinakataas nga opisyal sa nasud. Katungod usab sa Vice Presidente nga magsubmitar og counter affidavit isip depensa niini ug gagamiton kini si pigayon nga limpyuhan ang iyahang pangalan. Giklaro usab ni Assistant Secretary Clavano nga ang gipasakang complaints sa NBI batok kang VP Sara ang nagpabilin pa sa National Prosecution Service aron i-analyze og sayron kung nagbaton kini og reasonable certainty of conviction. Nagpasabot kini nga mamahimong mabalik ang naisgutan complaint sa NBI alang sa dugang case build up o magpadayon sa preliminary investigation nga magresulta sa pagpasaka og mga kaso sa korte. Gilauman nga abuton lamang og pipil ka adlaw ang pag-analyze sa National Prosecution Service sa gipasakang reklamo. Kay namduman nga ang hinungdan sa mga naisgutan complaints batok sa ikaduhang pangulo sa nasud kini ang humana nga gibutyag atol sa usa ka online press conference kaniadto nakalabay nga tuig nga aduna kini gisugo nga mopatay ngadto ka nga Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos ug House Speaker Martin Romualdez sa higayong siya ang pagapatyon. Nakabalik na sa Pasig City Jail si Pastor Apollo C. Kibuloy human ang pipila ka adlaw nga pag-confine niini sa hospital. Gipamahayag ni Bureau of Jail Management and Penology kung BGMP spokesman Superintendent Jerix Bostinera nga misunod dayon sila sa kamanduan sa korte og nakabalik na sa bilangguan ang matud pa usa matud pagka-pastor. Kay dumduman nga niadto nga Enero 18 gidala sa Rizal Medical Center ang pastor gumikan sa reklamo nini nga naglisod sumala pa sa pagginhawa. Pagkahuman nini gibalhin kini sa The Medical City og na-diagnose nga dunay kini nga nagbaton og community acquired pneumonia. Unang nga gimanda sa Pasig Regional Trial Court Branch 159 kanitong Enero 23 nga ibalhin sa Pasig City General Hospital ang maong nga pastor human nga na-diagnose og moderate risk pneumonia og stage 2 hypertension. Gipanghimaka ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga wala na kontento si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Hinungdan nga gipalagpot sa katungdanan na si Transportation Secretary Jaime Bautista. Matod pa sa opisyal, prioridad sa Pangulo ang pangalawa sa kabinete niini. Hinungdan nga gitugutan niini ang gipangayo sa sekretaryo. Kay namduman nga gipaybalo ni Bautista nga gikinahanglan nining magpahulay hinungdan nga mas maayo nga mukanaog na lamang kini sa pwesto. Kay namduman nga gipaybalo sa Malacañang nga ipulik ang Bautista sa umaabot nga Pebrero 21 mao ang kanibase sa Conversion and Development Authority Chief Vince Dizon. Mohimo ang Department of Social Welfare and Development ko DSWD og usa ka bag-ong online system nga mo padali sa pagproseso sa mga sa pag-apply og travel clearance sa mga minors nga gusto mobiyahe sa ubang kanasuran. Gipahayag ni Cheryl Maynar, Social Welfare Officer 4 sa Program Management Bureau kon PMB sa DSWD ang naisgutang inisyatiba ang nagtumong nga himoong mas dali og mas accessible ang proseso sa mga Pilipino. Dugang panini nga dili na muadto sa mga buhatan sa DSWD ang mga aplikante aron nga magsubmitar og mga dokumento. Matod pa sa ahensya, ang travel clearance ang gikinahanglan sa mga minors nga wala pay 18 anyos nga mobiyahe sa ubang kanasuran nga mag-inusara o kauban ang ubang tao gawas na lamang sa ilahang nga ginikanan o legal guardian. Gipaniguro sa ahensya nga ang clearance nga kuhaon ang adunay pagtugot sa ginikanan o legal nga guardian
guardian niini. Samtang ang mga nakumpletong aplikasyon nga nag-verify ang gilaong mga matapos sulod sa usa hangtod sa tulo ka adlaw og daghan sa mga aplikante ang makadawat sa ilahang nga clearance sa susamang adlaw. Kauban usab sa matagan og travel clearance ang mga minors nga magbakasyon, mag-inusara nga og mga kauban ini nga prospective adoptive parents o uban nga kauban ang uban pang tao gawas sa ilahang ginikanan o legal guardian o gawas panini ang mga biological parents kung sila ang illegitimate o mga minors nga wala pay 13 anyos nga gustong mugawas sa nasod. Kauban ang mga igsuon o paryente nga mosobra sa 15 anyos ang pangidaron. 4 minutos na nakalabay sa alas 5 antak na sa hapon nagkaroon pagsubay na usab sa detalles itong balitang international. Napag-o ang tonada sa matutbek ka Hamas militant group gumikan kay misugod na o kung misugot na kining mubuhi og mga bihag. Nakahukom ang grupo human ng gihimo nga panag-istorya sa mga nag-una nga mediator sa Egypt ug Qatar. Susama kuno sa naplanuhan mubuhi ang Hamas og tulo ka nagipang bihag nila karong adlaw nga Sabado. Kahimduman una nang nagbahad ang Hamas nga dili na sila mubuhi og bihag human nga giakusahan ini ang Israel nga misupak sa ceasefire deal. 5 ang patay sa pagbusikad sa usa ka mall sa Taiwan samtang nasabtan usab ang lain pang 7 ka individual. Nahitabo ang gikadudahang gas explosion sa food court nga nahimutang sa ika-12 nga andana sa Shinekong Mitsukoshi Mall sa Taichung, Taiwan alas 11:30 sa buntag. Gipailawom sa konstruksyon ang naiskutang food court ug sirado kini sa diyang nahitabo ang pagbusikad kana matod pa sa National Fire Agency. Samtang nanawagan usab si Taiwan President Lai Ching-te sa dinaliang investigasyon sa nimong hinungdan sa pagbusikad. Para ito sa itong balitang international na samdan ang 28 ka tao. Nasamdan ang 28 ka mga individual human sila ang gibanggaan sa usa ka sakyanan sa Germany. Nahitabo ang insidente sa Siedelstrasse sa Central Munich, Germany. Nadakpan sa mga otoridad ang suspect nga usa ka Afghan asylum og nagbaton usab kini og mga kaso nga pagpangawat sa og pagpamaligya sa illegal nga droga. Gidala sa hospital ang mga nasamdang biktima kundi duwa sa mga nasgutan nga naa sa critical nga kahimtang. Nahitabo ang mao nga krimen pila ka mga oras sa wala pa ang pagbisita ni US Vice President J.D. Vance o Ukrainian President Volodymyr Zelensky alang sa Munich ay security conference. Oras sa taong Sibianan, doon na kita ay 6 minutos na kalabay sa alas 5 ang takna sa hapon. Detalye na sa ito ang balitang espesyal. Doon na isugyot ang Department of Environment and Natural Resources ng DNR sa mga walay kadate sa adlaw sa mga kasing-kasing o kinimao. Ang pagkakos na lamang sumala pa sa punuan. Matod pa sa DNR, may gawas sa pagtuon. Nga mo pata sumala pa kini sa paggahin o oras sa mga punuan ang oxytocin levels, ang hormone nga mohatag og pagpakalma sa emotional well-being sa tao. Gipahayag pa sa DNR Forest Management Bureau ang pagkakosumala pa sa punuan og ang paggahin og oras palibot sa kahoy ang magkahimo sa pagpaubos sa blood pressure and heart rates, improve immunity og makapaubos sa stress og anxiety levels. Gipahayag pa sa DNR nga walay partikular nga punuan ang gakson gumikan kay susama kining dunay benepisyo nga makuha. Sa atong balitang negosyo, gimando sa Food and Drug Administration kan FDA nga bawion ang pipila ka batch sa Triucef antibiotic sa merkado gumikan sa depektibong kalidad niini. Sa FDA Advisory Number 2025-0093, voluntaryong gisugdan sa pagbawi sa Cathay Drug Company Incorporated ang ilang Tricep oral drops kon Cefixime human nga nakumpirma sa third-party lab test nga ang among produkto ang wala nakabot sa required quality standards subay sa chemical assay test nga gihimo sa naiskutang laboratorio. Ang Triucef ang gimugna sa GM Tolman Laboratories Incorporated nga nakabase sa Quezon City, samtang ang Cathay Drug mao ang marketing authorization holder. Ang naiskutang
Sabalitang antibiotic ang gigamit isip tambal sa acute bronchitis, pneumonia, UTI, gonorrhea, scarlet fever, thyroid fever, sinusitis, tonsillitis o pharyngitis o uban pang bacterial diseases. Bili sa piso batok sa lang yung salapi. US dollar 58 pesos and 6 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 47 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 35 centavos. Saudi Arabia Real 15 pesos and 52 centavos. Sa tuwang euro 60 pesos and 92 centavos. Balitang sports, mga kabombo, may kamada sa Jason Tatum og 32 points og 14 rebounds aron nga giyahan ang nagdepensang Celtics sa score ng 116-103 sa pagpukan sa San Antonio Spurs. Kini na nga katulong nga sunod-sunod nga ratsada sa Celtics. Mihakot usab si center Kristaps Porzingis og 29 ka puntos samtang nakamugna usab si guard Derek White og 19 points, 9 assists og 7 rebounds una ang All-Star break. Samtang mitala usab si De'Aaron Fox og 23 ka puntos sa panglimang pagdula nini sa San Antonio Spurs human nga gi-trade sa Sacramento Kings. Mikolekta si center Victor Wembanyama og 17 points, 13 rebounds og 4 assists. Lakip na usab ang 2 blocks. Mibangon ang Spurs gikan sa 19-point halftime deficit aron nga makaduol sa 85-93 sa fourth quarter. Apan nakabawi ang Celtics nga mipadulong sa ilaha kini nga kadaugan. Sa showbiz balita, nagpadayon ang pangbash kang Derek Ramsey gumikan sa pagdepensa niini sa higala nga nalambigit sa kontrobersiya nila ni Andy Eigenman ug Filmer Alipayo. Matid pa sa ning bash daw perpekto si Derek sa kinabuhi niini gumikan kay nakahimusab kini og kasaypanan kaniadto. Ug agitang baga ng naiskutan nga ihunong na ang pakisawsaw. Samtang wala gyapon tubag si Andy kan Derek nga grabe ang pagdepensa kang Pernilyaso. 9 minutos na kalabay sa alas 5 antak na sa hapon og ato ang balikan karon na kabombo ang atong mga nagadiyang ulungan sa mga balita karon nga mga takna sa atong top story mga Pinay nga mas mipabor sa live-in nagkadanaghan na. Sa balitang lokal, DCPO nang hatag og mga bulak sa mga kababaihan atul sa Valentine's Day. Balitang nasyonal, AFP target nga mopalit og duha ka submarino ubos sa Marcos administration. Sa balitang international, militante nga Hamas sa misugot na nga bubuhi og mga bihag human naghihinabi sa mga mediator. Balitang espesyal, mga walay kadate sa adlaw sa kasing-kasing gitambagan sa dinay nga mugakos na lamang og punuan sa kahoy. Sa balitang negosyo, Triucep antibiotic gipabawi sa FDA gumikan sa quality defect. Sports balita, Boston Celtics gipatumba ang San Antonio Spurs sa score ng 116-103. Sa showbiz balita, Derek Ramsey gipahinumduman nga adunay mga error usab sa love life. 11 minutos na kalabay sa alas 5 antak na sa hapon ug magkanan naglangkob sa tong Bombo News and Views afternoon edition. Adlaw karong Biyernes pitsa 14 ning bulan sa Pebrero 2025. Once again, happy Valentine's kaninyong tanan nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Donami Aleviola. Kini si Bombo Limalduero alang sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!